Mo ni siya. Oh, mo na ang tubig diha, dagat diha, maligo. Ang tubig diha ay swimming pool, ilay. Okay. Janine, dice, oh, biyahe mi pagibo. Init kayo pero among gigwanta kay ga vlog kung gupod me. Sige. Ana. Pasada. Okay. Asa si Inday. Mas, atong lunes sa alas 3. Oh, bili pagkaroon sunod. Ha? Wala akong gitara mo. Ato ah. Okay. Siquijor, no? Si Lord ang ay pasalamatan nga na-improve ng Siquijor, no? So ayaw mo kalimot pag-subscribe, no? Pag-subscribe Archel Kim, no? Si Lord ang ay natong pasalamatan kay siya'y nagbuhat mining tanan ang Siquijor nindot kay nga place. Gusto mo relax, Siquijor Lang. Gusto mo ma-enjoy ang inyong life, Siquijor Lang. Punta kayo dito sa Siquijor. Ma-relax talaga dito. Salamat, sige naman. Kasi na, balik. Tanawan ninyo, ada kayo big resort. Dapat tayo madya.
atubang sa Ginoo. Diri magkita. Kita gyud, kita. Jesus, yan to bang ito? Tugma sa Diyos ang kalibutan. Ang tanan ng mundo wala gayo yung tao matarong, wala yun isa-isa usa igsoon at pinagsulat biyahan ang atong mga sala matod pa sa atong Ginoo sa 1 John 1:9 kung ito sa Diyos ang atong mga sala siya nga Diyos mo pasaylo ngayon sa tanan atong masala siya ang kalabasan sa unang buwan siya mapasaylo ngayon siya sa tanan natong mga sala o kalapasan no? Onya, God bless na itong tanan. I hope na doon na usab kita dutay nga gamay nga pagtulunan nga atong nadungog kamahin sa pulong sa Dios. Onya mga higala og makaigsuunan niabot na gyud mi sa among lugar. Onya
malipayon mi. O nga ni gigikan. O niya malipayon pud mi nga niabot. Okay, so naabot na ta. No? Si Lord nagproteksyon ug nagkuban gigiya sa among pagbiyahe. Salamat sa Ginoo. God bless. Bye-bye. Hallelujah.